ang impeachment ni Inday Sara, maotoy pinaka-shocking, surprising, heartbreaking na pagkahitabo the last week. I was in Consolacion when it happened, no? When I heard nga gi-impeach Inday Sara sa House of Representatives. What's even more surprising, ug unsay pay nakasakit ug maayo sa kasing-kasing sa mga tao diri sa Cebu kay naay 9 ka congressmen and women nga nagpirma sa impeachment. And sad to say, kani silang mga congressman suod mga higala di ay ni Inday Sara, no? We found out. So nakita gyud nako nga nahugyaw ang tibuok Cebu, especially sa province of Cebu sa panghitabo. Grabe, busy kayo akong phone atong time kay daghan kayo nagpadayag sa ilahang kasuko, ilang kasubo. Ako mismo, purting subuan ako itong adlaw, no? But luckily, si Inday Sara is taking it like a grain of salt lang, no? If we heard her press con, no? She sounds okay, pero I'm sure, nasakitan sad to. Kaya this is a case of betrayal, yun. O daghag salamat sad sa katong mga supporters ni Inday Sara nga ning text nako og nag-show sa ilang support dito ni Inday Sara. Rest assured na ako itong forward nila sa inyong mga support for her. Sa mga supporters ni Inday Sara, just stay tuned sa mong Facebook page kay i-announce na mo dito kung naay mga events na against sa impeachment niya. And the impeachment of Inday Sara, it's a reminder to all of us nga Cebu province and city is after all a Duterte country. Sa mga traidor diha, watch out.